Madam, asa ka uli? Kapalibre sakay ko, basta gusto ko masakay. Ha? Asa ka? Solidad? Solidad Highway? Ah, tara. Ka-vlog bang gugo? Ha? Di, kapalibre sakay ko. Ka-vlog bang ko, madam. Ay na pamasahe. Solidad Highway lang ka? Okay, pauli man po ko. Muna akong trabaho, basta gikan ko Bisport, pauli ko, kapalibre sakay ko. Ka-vlog bang ko. Solidad Highway ka, asa di ka? Sa Soling? Ah, nakaisondo sa Solidad. Ah, asa Lanton ka gauli. Layo-layo, no? Oo. Dili day sa mulahos og sundo diri sa imuha. Mao jud gamay gasolina niya, mahal pa jud kay gasolina. Imuha nang bana mo sundo. Ay, ang bana maayo eh. Mao jud layo pa biya to, yang gasolina tipid. Nya Lanton pa to imuha, layo-layo pa. Ang gabi mo duty. Ang buntag nya, buntag li uli karon. Ay daghan nag duty ipapauli mo. Ano ka? Sa ato pa ni duty ka ganiya, ipapauli na lang mo kay daghan nag duty. Nya pabasahin na. Unya pabasahin na to ani. Mao gani dapat nagbibalo, dapat na mo GC. Dapat gabi pa lang nagpaingon na siya nga, oy daghan kay mo duty, daghan mo duty ugma ay sa pag duty. Nya mamasahe biya ta biglayo ah. Ah, actual rest day. Nya mga pila mo kabuk nang uli. Daghan mo. Kaluoy. Kaluoy po dato ang mga balo, ang mga balo na to ah. Kauno na lang tinaguli. Oh, may gani na timingan ta ka, madam. Oh, nakasave ka gamay. Ikaw jud ako pasakyon kay dito sa unahan, wa mo ko inaagian. Ikaw jud, ikaw jud tuyo sa Ginoo pasakyon. Dali nga na ano, ma, pag abot pa paulion dayon. Kaya ang uban man gud gahimos na GC, gabi pa lang makabalo na. Makabalo na kung kinsay mo duty anang gabi una o ugma mo duty sa Tapulano mo ni muna 20 mo kabuk. Ay, nya karon. Mata pagkadlawon. O alas 4 sa kadlawon mata niya para mo duty pag abot walay duty balik sa agi. Nya, layo-layo ra ba to imuha? Pamasahe lang daan na. Imong bana di pa ka diretso lahos diya kay ang gasolina. Igado ka itong panahon karon, madam. Di na tayo tahalos kakaon og kami ani kay budget na. A few moments later. Wala pa day mong bana. Ato na? Asa man? Ato na yung bana dito? Aw, kana oh. Ani bata, ana naman di ay. Ah, walang bana. Tama yo. Oh, sige, salamat. Tamping. Oh, sige, sige, salamat, salamat, salamat. Sige, madam, matas ako. Maayo, kay nana sa sundo matats. Paitag, ipabalik kay nanubran tao. Ang pamasahe, uy, may nangatats, nagyan na to.